Swimming pool. Katong regalo ko ni Bibi. Ay, sa sunod na kay wala naman kapalit o katong bomba. Di man ito makayag. Puyok lang na to. Sige na ba? Kanya na. Magpalit pa kita niyang gabi no. Niyang hapon. Sir mo, nagahiag. Yan niya gulo. Uy. Di man ito makayag. Guyop lang. Dako man to. Swimming pool. Samang ka. Magpalit pa lang tagpuan ba? Garak din na siya. Uy. May magsalbabida na, kaya pwede na ito huyupon. Dako man na lang, dako man na siya. Di man naman kailangan man na katong ibumba, katong isaksak. Magpalit pa ganitaon niya. Ano Paul? Dili na de ko ni mo love. Kasi di love, uy. Gamitan lagi din tag-ingana nga mga istorya ba? Oh, kung love ko ni mo, paburutan na to ang swimming pool. Kay maligo namin ni Bibi. Kan, bataan niyo, eh. Gamitan kita ng mga inana. Wato ko, sumpol. Huwag nanilhid ka diri. Dugang yung trabahoon. Saong nga po. Ang taghuyop pa ni Ron. Hey, magdali! Pa! Dira ka ah. 262 by 175 by 51. Kadako ba nilang? Uy! Tingnan to ni makayag huyop lang. Ugma na lang nila magpalit lang tag ano lang di. Kuya pa lang na kaya lagi na nimo. Tay mo eh. Di palang palangga. Kaya baka nigbo. Kadako ani huyupon. Para malipay lang ko mga anak. Kaya ni. Asam ni dapat ibutang? Plaster. Diri pa oh, kay kunhawan kayo, klaro kayo niyo. Diri oh. Ay, plaster to daan dabi. Go papa, go! Dali kay maligo na ko, kadali ko na kay ko, go! Go papa, go! Go papa, go! Hala, ito bi, murag nasulan na lagi na. Punta papa, uy. Hala, kapit na dyan, go papa, go! Murag na dyan ang kulang na ni. Sige na, murag na, go! Go! Awan na, kalibutan ka, balik ka, dito ka, tawag rota ka. Anakan eh. Nasublan ba ka ni? No? Uy, hapit na. Kaya rin yung huyupon. Ito, kasipuhan ta ka. Kuwatik daw yun. Sinta ni Papa. Hala, hapit na dyan na human, bay. Hapit na dyan, bay. Hala, nabasa laging lubot ni Papa. Ganda. Hala, kumuod di Papa. Nakaigit. Ay! Oh, shit! Ito si Papa nakaigit. Kira na, basta na ay pool. Kira na eh, basta na ay pool. Kira na. Dahil sa name, murag-open niya itong pool. Murag electric pump na siguro ni,